Hello everyone. Nada ko sa merkado guys karong orasaha. Andiri ang among merkado sa public market sa Kuan, Dumanhog, lungsod sa Dumanhog. Og shout out na lang sa tanan. Muna mong kuan diri guys. Nani. Karon kag loading lechonan manok Bisaya. Karon akong amigang gwapa. Di, welcome ko diri ha. Oh, okay, kayo dai. Kalamis yang manok oy. Oh, palit dai. Tagpila pa po ning kuan ani kana. Kani siya niya dai 200. 200 di siya. Ay, Kani po siya 250, dayo 250. 280. Okay, lalaim na ni kuan no kay namay depende din sa kuan day guys kanang dagko. Kani sa gulo gagmay mo pinas re. Pwede yo makapat diri guys kung nana may kapisonan di makapat mo ditson nga manok. Na 200 ang ilan 200 guys. Lami kaayo sakto timpla. Dapat yo diri sa kuan. Nada at bang sa kuan building sa QM. Apil ko, Teje. Apil ko ba? Okay, shout out ni Riking di ay. Riking nga insect. Vlogger ka na din. Muna yung tindahan guys, among kalimot guys. Ang mga on mo diri, diretso lang mo, muna yung paan. Dari mo agi oh. Na si Rina. Bisikat. So diretso naman diri guys. Welcome sa tanan. Sira ba apil? Ay, wala na. Ay, nari ay. Thank you kay Telude. Amping utanan. Thank you for watching guys. Amping utanan.